Borong TV. Stop ka Borong, manguha Borong og kinasop-sop-sopon. Ako na si Borong Koryo. Ako si Borong TV. Let's go. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Ang mga batang tipon. Mao di diri mga kaborong pispan gamay na diri ang daghang kinason. Kinason nga sopsopon. Lang gorogoryo mo di pispan si mong papa? Ha? Nga di diri. Saan niyo pakuha ang kinason niyo si Kopon? Sopsopon. Ay, diri. Di mo kalihok ko ilaw kayo. Magyaka kayo, magyaka ko. Ay di ba ka malumos sana oy? Malumos ka lang imo itukod. Ari ni sa lapok. Lapok mo kali. Dagan. Okay, dito sa kanto. Import niya mo kabarong import. Para sa pamilya, Pag-import pa. para makauyab na. Kasagawa. Gasod ka na imong uyab ka ha. Ay nakamoto bayo. Imong kamot ba ana na ba? Apa ba? O ano? Goryo. Gor. Saan ba na imong uyab ha? Oh, dado na ko sa kuling. Si kuling ka kuling. Asa ba na sa ilam siya? Dili. Mabora na. Mapapabora ba? Yaka ba yaka? Dito jaka na pito dali. Wala mo gyud. Siya limang una. Ano? Sa til. Saka pili. Ano man? Sugba ba? Sugba. Oh, wala. Mo na yung gingon nimong kagang? Kasway. Oh. Muna kasway. Uwag ha, uwag. Hello mga kabarong. Maana yung magkuha. O sa balti, hod la. Hod na, hod. Sura sa dre. Bawad na, bawad. Sinyalan ni kagoy. Ay, bog labay-labay. Di na makadaw sa imong tiyang tao doon. Mo resulta sige inog impi. Mari baboy rito sa mo. Na baka diri nga na ako diri. Ikaw magagatsoy. Yawa na ka rin, what? Kasi hindi na iungo at sahon. Punta na sila. Kaginod na magay. Sama sa kalibangon ka. Gago.
Ang ilang mga pasayan rin mga klase ira rin puti ba? Ay, nagsilapay lagi. Mahog ako. Mana si Ritas tay-tay, oh. Hak matay pisik koy. Uy. Dancing time. Basta la Bizares. Pinagawin sa kuya na. Naluya ka. Baro na mo ko ka barog. Ilupad ang kwan. Ya. Pado na mi uli abaya ni luto ron. Ay, sa balde. Mo uli na mi. Ay, kadari. Ni ko dadi ba buwan eh. Ayo, bibi. Oh, ya. 5 minutes later. Oh, ang anak ni Tarzan di kanta. Anak ka Tarzan dong? Tarong ba? Lagi. Isingan si mo papa. Tarzan? Oh, natuwag naman yung anak Tarzan. Dalawa yung anak. Larang. A few moments later. Eating time. Borong. What's up mga kaburong? Mga o na mi. Mga na mi. Oh, pagkaji. Okay, pagkaji. Oh. Yay. Salamat sa mga grasya nga gihatag namo karong adlaw. Og kita tayong Tao na ni. Iwan mo. Mare siya. Mare bro, kamu kuha ka niya borong. Hmm. Ya. Ani lamig kayo. Sup pa. Lamig ba? Nay. Mana? Umrag sup. Ito man eh. Umali siya ko bro, bungon.
Bugo. Bugoon. Bola rin kwan, maniit, kusuki mamaat. Lami sayo. Oto na. Ah. What's up, kabarong? Marami kaon. Hurot na. Hurot na. Please subscribe. Sa paglantaw sa akong video, Please subscribe and Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! ayun sorry. follow, subscribe. Please subscribe sa mga channel. Burong TV. Burong TV. Salamat. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.